unsa may dakway sa barangay Bukaon. So pinaagi kanila sa ilang pagpaningkamot ato ikining isaulog matag tuig para ato po sila mahinumduman sa ilang pagpaningkamot na mamugna ang barangay Bukaon o karon especially sa atong mga barangay official sa ilang pagpaningkamot sa unang panahon mapadayon mapalambo ang barangay Bukaon. Gitapos na ang 32nd araw sa Bugkaon nga gipasiugdahan sa konseyo sa maong barangay nga midala sa tema Bugkaon padayon sa paglambo. Ubay-ubay ang mga kalihukan nga nahanay sulod sa lima ka adlaw nga pulos bukas alang sa baryohanon. Atol sa culmination program diha ang presensya sa mga opisyalis sa lungsod nga gipangunahan sa amahan sa lantapan diin gipasidunggan ang mga pork officials sa ilang gipakitang inisyatiba ning kasadya sa Bugka Festival. Bilib ako sa itong mga opisyali sa Purok. Bisan nga apigi ang panahon, apan nakayag ako ninyo nga pagsaulog ni ining Lansones Festival din sa Barangay Bugkaon. Ato sa pasalamatan ang tanan ng mga lumulupyo din eh. Labi na gyud sa itong mga katauhan na nagbugna, naglagad ni ining atong barangay. Kaniyan ito, hangtod ka nun. Tumad kay kini birthday sa barangay o kini ang panahon nga magpasalamat sa kanila. Gani mausab kini ang gikalipay sa Vice Mayor din usab kini sa iyang tingwa isip magbabalaod sa lantapan. Bimo kayo inyong araw. Murag araw man sa lungsod. Kana ilang palikamot o of course tungod sa inyong pakikalambigit o pakiduyog sa ilang hangyong kaninyo. Nalipay ko o tanaw o na-inspired ko ko. Actually mga kagsunod ko, napoy gipasa sa una mga ordinansa ang arjing di barangays to include during their araw i-appel nila nga naa sila yung festival. Gusto na ko nga sa festival diha makita ang identity ng inyong barangay. Taliwala sa programa na padayag ang Bugka Festival gikan sa unom kasuna sa Bugkaon sa ilang managlahing interpretasyon sa gigikanan sa Barangay Bugkaon kansang pulong gikan sa Bugka umas da ilang lansones nga karon daghana sa maong barangay. Sa paghurar sa festival Bugka Queen gikan sa Zone 1 samtang gikan sa Zone 2 ang second place. First place ang Zone 6. Samtang kampiyon ang Zone 1. Atong pag-aampingan, katubigan, kahanginan, kahayupan, kalasangan. Ang iyang kinaiyakan, makatabang ka na doon. Ang 32nd araw sa Bugkaon, suportado sa mulupyo, gani dayag ang katapusang adlaw nga gidugok pa ang katapusan o usa sa dakong kalihukan nga Bugka Festival. Gawa sa mulupyo nga misaksin ini, diha usab ang mga magtutudlo sa Bugkaon National High School sa pagpanguna ni Mr. Samuel Banda nga nahimo usab nga host sa maong kalihukan. Gikan sa pagamanang lokal sa Laagan News Center, Miles Nuro ang Laagan alang sa kasayuran.